Walay na monitor nga low pressure area kon LPA ang pag-asa sa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility sa musunod nga duha hangtod tulo ka adlaw. Northeast monsoon kon hanging amihan na nakaapekto sa extreme northern Luzon samtang sa nahibiling dapit sa nasod ang easterlies ang nagapasulabi. Tungod sa easterlies na sinati sa probinsya sa Surigao, Dinagat, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi ang mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katagkatag nga pag-ulan kilat og pagpanalugdog. Lauman sabang patak-patak kapag ulan sa uban pang parte sa Mindanao tungod gihapon sa easterlies.